Hi guys, diyan na po ko diri sa Hornasan. Kay atong buhaton diri kay ang atong mga tanom na luya sagbot na kaayo. Ug ang atong saging na karnaba guys, tan-awa oh. Ang kalibon sagbot daghanay mga sagbot diha guys. Ato na siyang tanggalon, ato na siyang hinluan kay para manambok gyud ang atong mga saging. Kay na may sakit na bugtok para maulian gyud na siya. Ato nang atimanon kay mao man ang atong isa ka purpose na ato na siyang matiman, ato gayo siyang hinluan guys. Ato na siyang gipantanggalan dihag mga dahon, ato na siyang gipanghinluan ang punuan unya. Ako na ipakita sa inyo na hinlo na ang atong mga kasagingan. Okay guys, maghinlo na ta diri sa atong luya og sa atong saging guys. Dali na, magsugod na ta.
nahinluan na nato ang mga punuan sa saging guys. Muna siya nahinluan na nato Hinlo na kayo ang mga punuan kana hugaw sa una guys karon perting hinluan na guys tanawa nga atong palibot sa atong saging guys. Hinlo na kayo. Ang tanawa. Hinlo na ang atong kasagingan guys. Hinlo na guys. Ug mao na guys ang atong nahinluan karong adlaw guys. Og ato pong ipakita ang atong bag-ong kalsada diri guys. Kay naay gibuhat na kalsada diri guys kana diha sa akong likod. Mutabok diha ang kalsada sa Basakan guys. Kay sa sunod buwan mga Marso bisan makabuhi na taog baboy kay nanamay kalsada guys. Dali na ang atong pagdala diri sa atong mga pagkaon sa baboy. Okay guys, akong ipakita ang atong adtuon ang atong kalsada naghihimo dito guys. Kung asa na sila taman para mahibaw-an po ninyo. Tara na! Dire pa taman ang kalsada. Padung dito guys. Para makatabok na dayon sa Basakan. Padung dito sa bagong sementeryo guys. O doon na ang atong gibuhian og baboy. Madali ra nato pagdala sa atong mga bahog kung madto ta dito mamuhi na og baboy. Ug kanauna ang ato ipakita sa paghimo sa kalsada diri guys. Ato lang gihapon nang i-update sa sunod na mga adlaw kung niabot na diha sa Basakan guys. Ug ayaw po ninyo kalimti mag-like, comment and subscribe. Dinhi ra ko taman. God bless.